Ang among pangutana usabon nako, unsay pangalan sa Dios nga giilan ni Hesus? Ang Diyos nga mahal. Sige, ang ngalan? Okay, ngalan. Paano mo ka ng YHWH? Okay. So ingon siya YHWH or Yahweh. Bro, pasensya yun kayo, sayop siya. Again, dili ito siya Namong nasa Bible good? nasa Bible. Actually, ang YHWH dili na nimo makita sa Biblia karon. Trust me, wa kay makita sa Biblia nga YHWH. Ang makita nimo diha Jehovah. Ngano man kanang YHWH mao na ang sa kanang ginatawag nga daw ingon sila Hebrew language, pero wala na tay Biblia nga Hebrew karon. Sad to say, wala na. Okay? Ang Biblia nga gigunitan nato karon na English, na Bisaya, ba, na Tagalog. Sir, pasensya kayo, sayop. So napa unsay pangalan sa Dios nga gisimba ni Hesus? Hatagan namo og 100. Unsa may pangalan sa Dios nga gisimba ni Hesus nga nag-ingon siya, ang akong Dios ug inyong Dios isa lang ka Dios. Mashallah, ay sister. Sis, usabon ang pangalan, ang pangutana, unsa man tong pangalan sa Dios nga gisimba ni Hesus nga naisulat sa Biblia? Si Jehovah. Okay. Ingon na po siya si Jehovah. So katong ganina ang iyang giingon YHWH or gibasa nga Yahweh. Si Jehovah gikan pud ni sa YHWH kuno. Pasensya di gyapon mao. So napay chance. Again ang Jehovah mabasahan na ninyo sa Biblia sa mga Jehovah's Witness. Nga giingon dito si Jehovah, pero pag-abot sa chapter kay niingon na dito God, nag-ingon na ito Lord. Unsa man gyud ang tinawag nga pangalan? Kay kung mao gini ang pangalan sa Diyos Jehovah, dapat tanang God and Lord niya Jehovah ang gibutang. So inshallah. Sige, mo kaulaw, sayang 100, makapalit na kag 2 ka kilo nga bugas. Makapalit kung dili pod palit kag dagang noodles. Palit ka uy, 1 ka kilo nga tamban, tag 80 ra biyang tamban. So again, usabon na ako ang pangutana sa mga bag-o nga nakaabot. Unsa ang pangalan sa Dios nga gisimba ni Hesus nga naisulat sa inyong Biblia? Ingon siya, Allah. Sad to say, dili gihapon mao. Ngano man, ang lengguwahe ni Hesus is Aramaic. Ikaw na mag-picture. Original language ni Jesus Christ, dili siya Tagalog, dili siya Bisaya, dili siya unsa man diha. Usa siya ka Aramaic, Hebrew by tribe. Pero ang iyang mother tongue or iyang gidak-an nga lengguwahe ginatawag kluna ni siya. Ginatawag siya nga Aramaic. So karon nibalik si brother, last chance. Sige, hatagan na tong chance. Unsa ang pangalan sa Dios nga gisimba ni Hesus nga naisulat sa Biblia? Eloy. Eloy. Hapit na. Agoy, di ba yun mao? Gamay na lang yun, niligas. Sorry bro, di na ka makabalik ha. Give chance to others, kaduhan naman ka. Doon na kayo sa Eloy. Ang Eloy, kani siya, mo ni ang pagtawag ni Klo na ni. Mo ni ang pagtawag ni Abraham sa iyang Diyos. Nga nagingon siya, Elohim. Ang Eloy means God. Kanang him is kanang plural of respect, pagrespeto. So again, mga igsoon, para mabibo ta, 100 pesos, kinsay makatubag, kinsa ang gisimba ni Jesus, unsay pangalan nato? Last chance lang, Elohim. Ingon na po siya, Elohim, ako ikibalik, dili lagi na, mao. Sorry ha, last chance na mo. So, kinsa man, mo grab sa opportunity for 100 pesos. Unsay pangalan sa Diyos, nga gisimba ni Jesus? Nana sa Biblia, agoy, wamanggod mo nagbasa sa inyong Biblia, God. May mga Muslim kay gabasa mi sa inyong Biblia. Daw be, siya na mga internet diha, mo na ning chance, ihatag yun nato ning 100 bro ba? Ihatag natong 100. Sa na internet sa cellphone, i-search ninyo, Jesus called his God, ana nga name. Dili gyapon mao, pero gilang, wamang kanidol, pero dili to siya mao. Again, i-search niyo sa internet, makita ninyo diha unsa ang pagtawag ni Jesus sa iyang Diyos. Sige na, sayang 100. Countdown na bro, countdown na. Ha? Countdown? Ayaw, gusto na ako ihatag manggod. Kay
para na ay Baraka si brother. Siya ang mashallah, sponsor. Barakallahu fik, bro. Again, unsa man gyud ang pangalan sa Dios nga gisimba ni Jesus. So karon diri nato makita, tanawon yung mga igsoon ha. Diri lang ning 100. Tanawon yung mga igsoon. Kita nga mga tao nagtuota nga naay nag-inusara nga Dios. Sakto na siya, dili na siya malibod, dili na siya dili na malalis, tinuod na siya nga naay nag-inusara nga Dios. But ang problema lang karon, wala nato nailan kinsa man ni nag-inusara nga Dios. Then ang mga Kristiyano in general nag-ingon dito nga si Jesus Dios. So karon tanawon niyo mga tao nga nakadungog ani among speaker. Kung Dios gyud si Jesus, pwede ba di ay nga ang nag-inusara nga Dios nga si Jesus musimba og laing Dios? Gitawag ni niya nga Dios. So unsa man, mag-call na ta. Wala gyud. Wala na. Unsay pangalan sa Dios ni Jesus? O sige. Sis, last na gyud ni. Unsay pangalan sa Dios nga giilan ni Jesus nga iyang gisimba? Elelio. Elelio, subhanallah. Dili to mao. Okay, na si brother. Unsa man to, bro? Unsa? Eli. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ingon sa Mateo 27 verse 46. Bro, ali bro. Ali bro. Si Jesus, tanawan ninyo mga igsoon na kung si Jesus Diyos, nag-ingon siya, Ginoo ko, nganong gibihaan mo ako? Wala ba mo natingala, ana? Diyos si Jesus, pero nitawag siya og Diyos. Sa original nga lingwahe ni Jesus nga Aramaic, ingon siya, Elle, lama sabaktani. Kato siya Aramaic, nga ang pasabot, familiar mo ani, ningon si Jesus, Ginoo ko, nganong gibihaan mo ako? Pero, sa iyang original nga language nga Aramaic, ingon siya Elle. Tama tong giingon ni brother. Unsay pangalan nimo, bro? Nelson. Nelson. Hamero. Bro, basing na kay gusto ipangutana pa. Okay. So again, ang 100 para kang brother. Yay! Congrats. So again, sa lingwahe ni Jesus nga Aramaic, iyang gitawag ang iyang Diyos nga Elle. So ang Elle, Aramaic, sa translation niya, God. Si brother naipangutana maayo. Sige sir, ini question, magtubag man sila. Akorde sa mga basaan sa Bible, pero sa Bible ining kung dili Ginoo si Jesus, ako lang kaya ano basaan. Kung dili siya Ginoo or Lord, ano ang yawa na kailangan sa iya? Di ba? Di ba itong pisa sa kuwan, tabok siya sa kuwan? Hindi niya nga. O Jesus, anak salang dung Diyos. Ayaw ako pasakita, pasmati, kundi ibalin kami sa mga baboy. Di ba? Ano siya? So inani siya bro ba? Dili porket nga gitawag siya anak sa Dios, Dios na siya, ba? Og isa pod kanang usay punto nimo dito bro, kanang kwan gyud nimo. Usay question. Akong min nga kuwan, may pa ang yawa kay nakaila lugar. So inani siya bro ba? Hindi sa ako lang. Oo. So okay na diara ka bro ba? Kanang so inani siya. Dili bot pasabot nga gitawag si Jesus nga anak sa Dios, Dios ni siya, ba? So dili bot pasabot nga gitawag si Jesus nga anak sa Dios, Dios na siya. So sa example ana, kay kung tanaw man gud nato ang Biblia, naapoy gipulong dito nga mga gitawag nga anak sa Dios. Tagaan ti kamo isa ka example. Giingon sa giingon sa Biblia, ingon siya nga, blessed are the peacemaker, for they are the son of God. So kung tanaw na to, ang mga peacemaker, kitawag nga son of God sa Diyos. So kung kinsa bagay ni mga peacemaker, ako peacemaker man ko, kay kapangita mo kalinaw. Kay ikaw bro, peacemaker ka? Muslim. Muslim. So kami mga Muslim, kapangita mi kalinaw, peacemaker mi. So kung tanaw na to, kanang paano bro? Sorry. Hello. Tubagstad. So, kadyatang bro. Kanang kung tanaw na to, angay lugar ta angay lugar ta ang puan kay ngano man peacemaker man ta. Nga ingon man sa Biblia nga blessed are the peacemaker for they are the son of God. So kung tanaw na to, ang peacemaker gitawag nga son of God. So
tanan lugar nga mga peacemaker nga ato makit-an ampuan na nato kikitawag man sila son of God. So inani siya. Kung makakita kag bugoy nga bata unsay tawag nimo sa iyaha. Kay kasi example sa muna si Tigong. Si Tigong gitawag siya amahan sa Pilipinas. Kay ngano man siya man ang presidente sa Pilipinas. So dili po sabot nga anak niya ang Pilipinas. Kay amahan gitawag mo siya amahan sa Pilipinas. So inani siya makakita kag bata nga bugoy. So may usahay tawag na to ani kaning yung anak sa demonyo nga bataan eh. So kung tanaw na to, anak maging sa demonyo, di man siya anak sa demonyo. Subot pasabot ang katong pagtawag kay Jesus nga anak sa Dios, gitawag siya anak sa Dios kay ngano man nisunod siya sa kabubuton sa Dios. So nganong gitawag si Jesus nga anak sa Dios kay nisunod siya sa kabubuton sa Dios. So dili po pasabot nga gitawag kag anak sa Dios kay ampuan na ka, ba? So inani siya. Nganong makaingon man ta nga ang Dios, si Jesus dili siya anak sa dili siya literal nga anak gid sa Dios. Kay nguna ni manggod, kung ang Dios magkaanak, sa to, di ba katong verse, niabot ang katong panahon nga gidala siya sa taas nga puntod. Ingon dayon ang Satanas nga, kung ikaw ang anak sa Dios, himo aning tinapay ang bato. So hihimo niya tinapay ang bato. So yun sa dayang giingon niya, dayon nga, ang buhay ko or pagyok po sa kuha, tagaan ti kag kalipay diri sa kalibutan mo. So tagaan ti kag karangyaan, tagaan ti kag kwarta, tagaan ti kag karangalan, himo ti kahari sa kalibutan. Unsay giingon ni Jesus? Unsay ang giingon? Sa Mateo 4:10. Unsay ang giingon? Get away from me, Satan. Pagkalayo, layo ka sa ako, Satan. Unsay layo ka sa ako, Satan. Kinaampo na ako ang Diyos, I worship God, my Lord, and to Him only I serve. Kinaampo na ako ang Diyos, ang akong Panginoon, ug sa iyaha lamang kong sunod. Kasi ang gingon, kinaampo na ako ang Diyos, ang akong Panginoon, ug sa iyaha lamang kong sunod.